Upat ka ito'y napalgan nga giputan og ulo sa barangay San Miguel sa Island Garden City of Samal. Samtang usasab ka iro ang giputan og ulo sa barangay Arcastillo, Davao City. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Nakurat si Chari May Delgado dihang iyang naagihan sa usa ka hilit nga lugar sa barangay San Miguel, Samal Island ang naglaray nga upat ka ito'y nga gipamutlan og ulo sa Sabado sa buntag. Gipost dayon niya kini sa social media og report sa barangay. Kung mababi na magbuhi pa. So, dali ra pud kay kung naka-break sa kong motor kay basin maligsan. Na after to natingala na lang mina ang ilahang ulo tagsa-tagsa na pud gitapad sa ilahang mga lawas ba. Sa pagpanubay ni Kapitan Dion Philip Heramil, nasayran nga usa ka LV Alejado ang nagbilin sa mong upat ka itoy sanglit gipulgas og delikado kining makapaak sa iyang mga anak. Apan giklaro niya nga dili siya ang mihimo niini. Dili usab kuno ila ang maong mga iro sanglit nagapondo lang kini sa ilang balay. Sanglit na ni maho na gilubong gilayon ang mga itoy. Kay og kami kud ato, wa na ko to gi-declare sa kong barkada nga. Kuha ato ninyo didto, ana ba? Di po to mahimo ma'am kay di man po mahimo patay og kanang manok ana mahadlok. Nakig-koordina gilayon ang barangay ngadto sa Peña Plata Police aron madakpan ang mihimo niini. Mitanyag usab og reward alang sa makatudlo sa suspect. So karon nag-reward me. So Sir Jimmy naghatag og 10,000 ug ako nagdugang kog 5,000 para lang gyud madakpan ng tawhanan na ug kisay makatudlo ana. Samtang sa Davao City, Kung sila try pa rin ka, wag ka sila katiman sa imuha na sila nagkuha sa imuha. Nibalik na ka sa imuha ba? wa na mapugan ni Lovely J. Epifanio ang gibati dihang nakita niya ang iyang aspin nga si Choi nga putol na ang ulo. Daplin sa baybayon sa barangay Arcastillo, Davao City. Sumala pa nga misugot siya sa gitanyag sa iyang silingan nga sagupon ang iyang iro. Apan kadugayan, buot na niyang bawion sanglit wala gitarong ug atiman. Patagamon din ako siya kay dili lang gud na kuan lang na iyaha lang ko na iro iyaha mang gipatay gud tapos ang kana siya na iro kay napamahal lang ko na sa mong halos sa mong na dili lang gani mo kuan nga ni kanang makauglam kay make sure lang sa mga kaon sila. Nasayran na lang niya base sa mga nakasaksi nga gibunalan o giputol ang ulo sa iyang iro nga gihimo sa bana sa iyang silingan nga misagup kang Choi. Gilayon niyang pasakahan og kaso ang mihimo niini pinaagi sa tabang sa bantay hayop. O dili lang sa case ni Lovely o ni Choi, bisag katong sa case sa Samal sa upat ka puppies. Ginaawhag na mo ang tanan, especially sa Davao City o sa nearby cities. You can actually send us a message kung gusto mo file og kaso. Naatay team of lawyers for Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.